Praise the Lord, dalay ko ng Diyos ng kagabihan mga igsoon. Niya na sa bako, makig-uban kaninyo, makiginabi kaninyo din sa to ang live streaming karon sa Facebook. So, diyan ko ang matagusa nga magaduyog kamo sa atong abuluaton karon ingon nga magatuki sa pulong sa Dios nga mao ang pulong sa kamatuoran. Ning kagabion mga igsoon, tugiti ako nga magahisgot kaninyo sa pulong sa Dios. Ingon nga mo kini ang gikinahanglan sa atong kintagsa-tagsa ka kinabuhi. Nga mo kini ang atong mga angay nga tinguhaon alang ning atong kinabuhi. Aron maangko nato ang kasiguruhan sa atong kaugmaan. Daghang tao karon mga igsoon nga adunay ka-afford nga ilang gipahiluna o giandam na naa nila ang ilang kaugmaan. Niining kalibutan na. Apan saluyo niining atong lawas nga atong atong gialimahan karon. Ang pangutana siguro kaha nga nahatagan og kasiguruhan ang kinabuhi human sa atong kamatayon. Mao ni ang dakong pangutana alang kanato. Tungod kay ang Biblia na nagatug-an nga adunay kinabuhi human sa kamatayon. So anus man nato mapangandaman sa dihang anaa pakita niining atong lawas. Kaya mo kini ang atong pagpangandam mintras buhi pakita niini sa atong lawas. Kay kung mamatay na nay makahimo sa pag-andam alang ni anak. So ning kagabion mga igsoon, atong himuon nga kitang tanan makahimo og makabuhat alang sa pagpangandam sa atong kadulngan. Tungod kay sa makadaghan na nato gibalik ang pulong sa Dios nga aduna gayoy kapadulngan ang tagsa-tagsa kanato nga kinabuhi. Nga bisan pa moingon ka nga gipangandaman na dunay mabasa sa Biblia nga ang tawo nga batan-on nga dato iya nang giandaman ang iyang kaugmaon. Naghimo siya og mga dagkong budiga alang sa iyang kaugmaon. Gipuno niya. So pagkahuman og puno niya, nag-ingon siya sa hala, kaon, pahimos tungod kay ang imong kaugmaon gipangandaman ko. Apan ang Dios nga nagapatalinghog kaniya wala mahinuot. Tungod kay ang iyang pagpangandam kutob lang ining kalibutan na. So ang giingon sa Ginoo, hoy taong buang, wala ba ikaw masayod nga karon ra kutob ang imong kinabuhi. So mao ni nga atong kinahanglan nga ang atong pagpangandam kanang dili niining atong lawas karon. Tungod kay kung niining lawas ang atong pagpangandam human sa kamatayon mo igsoon, unsa may imong galata. So adunay dakong dunay padulngan ang matag usa og matud pa sa Hebreanon nga ang tawo gibutan nga mamatay sa makausara og tapos niya na mao na ang hukom. So unsa ang hukom nga ipahantang niya na? Ang hukom niya na pinaagi sa binuhatan diha sa imong lawas. So kung ang imong binuhatan sa lawas mao kana nga dili ka magbuhat alang sa pagpangandam sa imong kalag, mahimo nga walay kwinta ang imong pagpangandam na imong kalibutan. Nga naman tungod kay nagahimo ka sa mga butang nga wala tinghua sa Dios.
pwede pwede dili mo ka subog ka rin. Mo na nga mga igsoon ning kagabion gikinahanglan nato karon nga atong big-apon ang kamatuoran ngano tungod kay ang kamatuoran mo kana nga atong magkahatag kanato pagawas. So sa pipila ka mga gabi na ug pila kay gayon na kita nga nagahisgot may tungod sa mga pulong sa Dios. Unang-una nagahisgot kita kung kanus unsa ang tao, kanusa ni abot ang sala ug unsa ang hinungdan nga ang tao mahimong mamatay. Og diha mga igsoon ato kanang nasayran. Og unsa ang pamaagi nga ang tao man tungod kay ang tao nahiago man siya sa kasalanan og nahulog siya sa gahom sa sala. Nga niini ang sohol sa sala mao ang kamatayon. Busa mga igsoon ang Dios nagahatag kanato og opsyon nga pinaagi niini kita mahimong dili na maulipon sa sala kun dili makabaton kita og kinabuhi nga dayon. Magiingon sa atong Ginoo nga si bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Mo mga igsoon nga karong gabi atong paghisgutan nga nagahisgot kita alang sa ato ang kaugalingon ug ipahiluna ang atong kaugalingon. Mao kini ang atong pagpangandam alang sa malabot tungod kay ug dili ikaw mag-andam. Basin mo ingon ka nga wala pay namatay nga nibalik aron mo istorya nga mao kanang naa ang mahitabo og sitwasyon dito. Doon na nay gipalili sa Dios. Doon na nay gipalili sa Dios ug bisan pa ang taong dato mihangyo pa ni Abraham nga palihog ko gipaingon nga ipabalik si Lazaro dito sa kalibutan kay ito pa ko'y mga igsoon kay kinahanglan gayud sila nga mutuo nga ang namatay mo balik aron magpaybalo kung unsa ang sitwasyon nga dito. Pero si Abraham nagaingon nga dili na kana mahimo tungod kay ana-ana ang mga propeta nga mo'y magasugilon kanila. Propeta ang buot pasabot ang alagad sa Dios nga mo'y magasugilon kanila. Mao na mga igsoon nga atong hatagan sa pagtagad ang pulong sa Dios tungod kay mao kana ang buluhaton sa mga katawhan sa Dios nga mao ang pagbutyag sa kamatuoran o pagtudlo sa kamatuoran. So sa nangaging simana atong diskutan nga ang katong mga katudloanan nga atong gipraktis og dili sibo sa kasulatan. Doon ay daghan nga partial pa lamang kadtong mga igsoon nga atong diskutan apan di kinahanglan nato nga ato gayong i-correct. Atong tuliron ang dili kinahanglan tungod kay ug imong padayon sa pagbuhat niya. Wala gayod may sibo sa tinuod ug sa mga paghitabo sa una. Tungod kay nagahatag ang Biblia o si Ginoong Hesus mismo ang naghatag sa atong panag-ingnan or pattern. O mausab ka na ang gisundog sa mga giawat sa mga apostoles o gihangyo pa ang matag usab-usab ka nato nga magmaawaton usab kita ngadto kanila. Maingon nga sila nagmaawaton kang Kristo. So, mo kana ang atong angay nga pagabuhaton. Ngano man tungod kay sa atong kapanahonan karon, ang mga apostoles ni Hesus mao ang iyang personal nga gitrain aron mo'y magatudlo sa pagpadayon ngadto sa iyang mga katudloanan mahitungod sa kinabuhing dayon o sa iyang gingharian. So, og daghan pang angay nato paghisgutan. So karon ang atong paghisgutan mga igsoon magahisgot kita og
iglesia. Iglesia ang atong or church ang atong pagasgutan karon. Tungod kay unsa man ang pulong church o unsa man ang meaning ni pinasigkad sa Biblia. So, og kinsa ang matuod nga iglesia sa Ginoo or iglesia sa Dios. So, mao ni mga igsoon nga gikinahanglan nato kaning masayran. Kay ang iglesia mao kana ang gisaaran sa Dios. Og musangko gyapon kita niini sa kaluwasan. Tungod kay mao kini ang importante nga masayod ka sa kamatuoran. Ngano tungod kay gikinahanglan alang sa matag usa nga masayran nato ug unsa gayud ang tinuod og ang kamatuoran tungod kay mao kana ang maghatag kanato sa kagawasan. So gikinahanglan nato nagahisgot kita niini sa una nga unsaon nimo nga mahimo kang maluwas. Sige ko di mo nagaingon nga unsaon magtutudlo, unsaon manamo ang mahimo kaming makaadto sa imong ginharian sa langit. Gitudloan siya ni Jesus. Gawas kon ang tao mataw sa tubig ug sa espiritu, di siya makasulod sa ginharian. Mao na nga gikinahanglan gayud nato nga unang-una nga mahimo ka nga alagad sa Dios. Tinuod nga alagad sa Dios. Gikinahanglan nga ikaw magahinlo or hinloon o hugasan nimo ang imong mga kasalanan. Sa unsang paagi nga ikaw mahinlo, pinaagi sa bautismo sa ngalan ni Kristo. Tungod kay diha sa bautismo sa ngalan ni Kristo, mao kana ang kapasayloan sa imong sala. So mga igsoon, magapadayon kita o magabasaon na kita sa maong pulong sa Dios nga atong patalinghugan. Atong basahon ang 2 Timoteo 2:15. 2 Timoteo 2:15 ni sulat. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Praise the Lord. Magaambot na. Amahan na mong langit noon, dalaygon ka mga salay katapusan. Lord, salamat ni kagabi nga ikaw nagalugway sa among kinabuhi. Nagapaabot ka kanamo nining mga taknaw, nagahatag usab ikaw ning oportunidad alang sa matag usa kanamo, alang kanamong tanan. Nga magahisgod sa pulong sa kamatuoran or sa imong pulong Ginoo. Nga nagadala og kinabuhi ug paglaom kanamo. Aron ang matag usa makaangkon sa imong mga saad nga mao ang imong saad ang dayong kinabuhi nga din magapuyo kami uban kami nga Lord himuan nga ang imong pulong nga magaabot sa matag usa nga moduyog ug mabaminaw niining maong programa uban sa imong nga inablihan ang ilang kasing-kasing ginuna nga magahatag ka sa kaalam og kahibalo og sa mahait na panabot aron ang pulong ni nga ilang masabot o matagbo ang ilang gikinahanglan o madawat nila ang kamatuoran. Busagad ni kagabion, ikaw magapanalangin sa matag usa nga magapaminaw o magadawat nini o dalaygon ka Lord nga magapamungat kami ng tanan. Salamat. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So, ang atong key verse mga iso, mo kana nga di kinahanglan gayod nga atong paningkamutan ang atong kagalingon sa pagpakita kadto sa tubangan sa Dios. Paningkamutan tungod kay daghan ang nagatinguha apan diutay ra ang makatuod. May giingon sa Biblia, daghan ang naninguha apan diutay ra ang nakatultol. So gikinahanglan nga atong paningkamutan nga kita makaduol diha sa atubangan sa Dios. Nga usa ka magtatrabaho
nga dili gikinahanglan nga magakaulaw. Tungod kay ang matag usa nga mahimong alagad sa Dios. Kung ikaw alagad, usa ka magtatrabaho. Tungod kay alagad in English term is servant. Oh, usa ka mag-alagad. So, kinahanglan nga dili kinahanglan magakaulaw. So unsa man ang atong pag-alagad sa Dios, mao kani ang paghimo og pagpamatuod diha sa pulong sa Dios. Tungod kay mao kana ang sugo sa Dios. Oh. Ang iyang gatong sugo mao kana ang pagtugon ngadto sa iyang mga apostoles nga panglakaw kamo, iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tanang kabuhatan. Ang mutuog magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mao ni nga di kinahanglan alang sa matagusa nga usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Karon nga nganong giingon man na may igsoon tungod kay alang sa usa ka tawo, kung ang usa ka tawo magabitbit sa iyang Biblia, anaa ang pagbiyay-biyay. Ang usa ka tawo nga magapamatuod sa pulong sa Dios, anaa ang pagbiyay-biyay. So, mao kini mga igsoon nga ang matag usa gikinahanglan nga magabuhat sa nga dili magakaulaw, di kinahanglan nga dili magakaulaw. O sa insaktong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Ang pulong sa kamatuoran nga sa insaktong paagi og dili sa binaliktad og sa hiniwi nga paagi og dili sa malipat-lipatong pagbuhat sa pagtudlo nga paagi, kundi sa insaktong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Insaktong paagi mga igsoon. So, gikinahanglan nga kung unsa ang nahisulat, mao kana ang imong igatudlo. Og sa ato pa sa English, kung imong sabton rightly dividing the word of truth. So sa pagbahin-bahin sa pulong sa kamatuoran, tungod kay ang kamatuoran ay ang tao adunay daghang aspito sa atong kinabuhi alang kamato. Ug unsa ang kamatuoran may tungod sa maong butang, kinahanglan nga imong tukion ang kamatuoran may tungod niya. So nagahisgot kita kaniadto ang kamatuoran may tungod sa bautismo. Unsa ang bautismo? Ang bautismo mao kana ang ang bautismo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo mao kana ang kapasayloan sa imong sala. Ang bautismo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo mao kana ang paghinlo sa imong mga sala. Ang bautismo sa ngalan ni Jesucristo mao kana ang kaluwasan kanimo. Tungod kay ang bautismo diha sa ngalan ni Ginoong Jesucristo mao kana ang pagpakig-ambit kanimo sa kamatayon ni Kristo. O gilubong ka uban kang Kristo. O ang bautismo, ang tanan nga nabautismuhan diya kang Kristo, gikasuluban siya Kristo. Mo ni mga igsoon nga gikinahanglan nga mahimo ka una nga mapasaylo ang imong sala. Una ka makahimo nga makasulod diha kanang gitawag, mamembro ka sa gitawag nga Iglesia sa Dios. So, unsa man ang pulong church? Mao ni gingon ang pangutana. Tungod kay kining church sa atong sa ato lang mabaw nga pagsabot, sa atong simple nga pagsabot,
ang pulong church naghisgot na kana og simbahan or church building. Apan kung imong digapon ang Biblia mga igsoon, wala gayud kana mag-refer dito sa church building. Kundili ang pulong church matud pa the church its meanings. Church its meanings nagahisgot kana sa Greek word og Koreakon. The English word church is derived from the word Koreakon, which means belongs to the Lord. Belonging to the Lord. A word which is never applied to the church in the New Testament period. Although it is found twice in the New Testament. So, nagaingon dito belongs to the Lord, but pasabot owned by God. Iya sa Dios. O kinsa man di ay ang nagahimo o nagtukod sa mong iglesia. Apan wala ang giingon ni Ginoong sa Mateo, Mateo 16, 18. Basaha. O sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro o ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia o ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Ang pagstorya ni Ginoong Hesus nagahisgot kita sa pulong iglesia. Nagaingon dito og sa ibabaw ni ining bato. Pedro, sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Og ang mga gahom sa kamatayon dili gayod makabuntog niya. Ato ning sabton mga igsoon. Giunsa man pagtukod sa Dios ang iyang iglesia. Og kinsa man ang bato nga iyang pagatukuran sa maong iglesia. Og bisan pa ang gahom sa kamatayon, ang mga gahom sa kamatayon dili makabuntog kaniya. Nga naman tungod kay ang iglesia iyang gitukod pinaagi kaniya. Og unsa man ang iglesia nga gipasabot niini. Dunay daghang magaangkon mga igsoon nga ang iglesia mao ang simbahan. Dunay daghang nagaangkon nga ang iglesia mao ang building. So, ang tinuod nga meaning sa iglesia nagahisgot kini og ecclesia. Ecclesia, Greek word ecclesia, an assembly of people. The term derived from two Greek words, ek or iki, meaning out from, and kalyo means to call. Originally, ang meaning sa ecclesia mo kana ang the ones called out. The ones called out. So, kung mo yun kag the ones called out, wala ka na nagtumbok ngadto sa building. Wala ka na magtumbok og usa katigumanan o wala ka na magtumbok sa usa ka butang. Tungod kay ang giingon dito means to call or pagtawag. Kinsa man ang gitawag or pagatawgon. Og ang pulong sa Dios nagaingon nga the ones called out
or the called sa uban ang meaning ni the called out ones. So mao ra gyapon na siya bali og balihon. The ones called out or the called out ones. Og matud pa niya that Jesus chose the word translated church. It had been used to designate God's people. Buot pasabot nga ang pulong church or iglesia nagapasabot kina ngadto sa mga katawhan sa Dios o sa iyang mga katawhan. So, sa pag-ingon niya, I will build my church. On the word my church, my, buot pasabot, mao kana nga ang mga katawhan nga iyang gipanagtawag nga mahimo niyang iglesia. So, mo ni mga igsoon nga ang pasabot kaniya ni Apostol Pedro nga diha sa iyang Panginoon og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang atong iglesia. Tungod kay kinsa ang bato sa pamag-an. Kinsa ang the chief cornerstone, si Ginoong Hesus. Og siya ang ulo sa iglesia. Mo ni mga igsoon, kung maghigisgot kitag iglesia. So dakan karon ang nagtawag og iglesia. Pero ngano man nga gitawag man kining iglesia? Tungod kay ang iglesia mao kana ang templo sa Dios or katawhan sa Dios. So, nagaingon din yung mga igsoon nga, my church is unique not because it is called a church, but because it is the assembly of believers who belongs to Jesus. Ang mga katawhan nga nagakahiusa o nagakatigom diha kang Kristo Jesus. So, mo ni mga igsoon nga gikinahanglan nato nga masabtan nga mao di ay ang iglesia ang mga katawhan og dili mao ang building. Kay kun ang building pa mo'y gamong iglesia mga igsoon, kinsa may luwason. Nag-ingon ang Biblia, walay unod ug bukog nga makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa pa kan bato? Unsa pa kan puthaw? Unsa pa kan simento? So, kini ni gitawag kag iglesia is spiritual kini nga makita sa Dios nga ikaw mao ang iyang katawhan nga nagdala sa timbre. O may gayon sa Episo 1 nga gitimbrihan kamo nga mao ang timbre nga mao ang Espiritu Santo o ang timbre sa alang sa adlaw sa pagtubos. Mao bitaw nga ang mga katawhan ni Hesus sa dihang wala pa niya palakwa. Gayon ulat una kamo hantod nga kamo kunsaran sa iyang gahom. Kay kung mapuno na kamo sa iyang gahom, himuon ko kamo mahimong akong saksi gikan sa Jerusalem ngadto sa dibok sa Judea, sa Samaria ug hantod sa kinatumyan sa yuta. Muna nga gikinahanglan nato kanang masayran mga igsoon og dili usab ikaw mahimo nga iglesia sa Dios kung ikaw wala pa mahindui sa imong sala. So gikinahanglan gayud na usa sa requirements nga ikaw mahimong iglesia sa Dios mao ang paghinlo sa imong sala o ang pagpasaylo. Mo giingon ni Apostol Pedro, pag hinulsol kamo, kinahanglan maghinulsol. Ang unang-una gayud nga pamaagi ni ana nga mahimo kang iglesia sa Dios. Ang una gayud nga kinahanglan mutuo ka.
Motuo ka nga mahimo kang iglesia ni Kristo. Kay ngano si Kristo ang maayong balita. Motuo ka sa maayong balita. Ha? So, kung dili ka motuo, matod pa sa Biblia, sa Hebrew, dili gyud ka makapahimuot kaniya. Apan kung walay pagtuo, dili gayud ka makapahimuot kaniya. So gikinahanglan nga motuo ka. Og ang maayong balita matod pa ni Apostol Pablo sa Roma, gahom alang sa kaluwasan. Maoy gahom alang sa kaluwasan. Kinsa ang sinugdan sa maayong balita? Marcos nagingon, si Ginoong Hesus mo ang sinugdan sa maayong balita. Og mao kana ang gitsugo ni Ginoong Hesus, ngadto siya makatawan, dayong kayab niya ngadto sa langit. Nga kinahanglan ang matag usa, mulakaw gayod o magwali nga mahimong magasaksi gikan sa Jerusalem, sa hantod sa tibok Judea, o sa Maria hantod sa kinatungyan sa yuta, ug mao kana ang katumanan sa iyang sugo. Nga ni abot dinhi sa atong nasod og ang pulong sa Dios mikatap ngadto sa mga katawhan. Pero ang giingon, ang motuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo pagahukman sa silot. So dunay duha nga gikinahanglan nimo nga imong pagapilian. Kung motuo ka, mahimo kang maluwas og entitled ka nga mahimo kang iglesia sa Ginoo. Kay ang giingon ni Apostol Pablo, kung kinahanglan motuo ka, kay ang pagtuo mo ay pasalig sa butang nga dili makita. Og ang pagtuo dili gayud, kung walay pagtuo dili gayud ka makapahimot kaniya. Og sa tanang nito, ang Dios magabalos ra sa nagapangita kaniya. Mauna nga gikinahanglan nato ang pagtuo, og human sa pagtuo sa diha mituo kana. Nga si Ginoong Hesus mao ang namatay, gilubong og nabanhaw alang sa imong sala, nga lukat sa imong sala, og matod pa sa 1:16, ang mutuo kaniya dili, ang musalig kaniya dili malaglag, kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Mao na nga kinahanglan nga mutuo ka. Kay nag-iingon si Ginoong Hesus, walay si bisan kinsa nga makaadto sa atong amahan nga nasa langit. Gawas kung pinaagi kaniya. Ngano kinsa man siya? Si Ginoong Hesus mao ang dalan kamatuoran og kinabuhi. Oh. So, mao ni nga karon mga igsoon, gikinahanglan kung ikaw musulod sa gingharian sa Dios, gikinahanglan nga ikaw limpyo tubangan sa Dios. Nganong gikinahanglan nga limpyo man? Tungod kay walay mahugaw nga pagatugutan nga makasulod dito sa iyang gingharian. Og ang tanang mahugaw mao kana ang sala, og dito ang dapit alang sa mga makasasala mo ang linaw nga kalayo. So sa unsang paagi nga ikaw mahimong mahinlo atubangan sa Dios og mawala ang imong mga sala, pinaagi sa imong paghinulsol. Unsa ang paghinulsol? Ang paghinulsol mo kana ang pagbasol sa imong mga kasalanan. Ang pagbasol sa imong mga binuhatan nga dili maayo. Ang pagbasol sa panahon nga dili ka matinuohon sa pulong sa Dios. O sa diyang maghahimo ka na sa pagbasol mo talikod ka totally sa imong mga daang mga binuhatan. O magbuhat ka na pinasikad sa kabubuton sa Dios. Sibo sa kabubuton sa Dios. Og sa dihang mo na kaginusol, gibasulan mo na ang tanan nimong mga kasalanan og nitagam ka na, kay ang pagbasol mo man na ang pulong tagam. Pagmahay og ikaw magpabautismo sa ngalan sa Ginoong Jesucristo. Ngayon si Apostol Pedro, pag hinulsol ka mo o pabautismo ka mo sa ngalan ni Jesucristo, alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. O madawat nimo ang gasa
nga Espiritu Santo. Ngano unsa man day ang pulong iglesia? Puy-anan, suludlan, kay mao ka na ang iglesia, mao ka na ang iyang puy-anan. Templo, mo giingon ni Apostol Pablo dito sa Korinto, wala ba day kamo masayod nga kamo mo ang templo? Ha? Basa ha? Unang Korinto Kapitulo 3 versikulo 16 hanggang 17 nga sila. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan og kanang templuha mao kamo. Kanang templuha mao kana kamo. Wala ba day kamo masayod nga kamo templo man sa Dios o puy-anan sa iyang ang magpuyo dinhi mao ang Espiritu Santo. Mao kana ang puy-anan sa Espiritu Santo. That's why gitawag og iglesia. Tungod kay mao kana ang puy-anan. Kung dili mo puyo ang Espiritu sa Dios, kung adunay sala diha sa imong kinabuhi. Kung dili pupuyo na siya sa dapit nga putli. Kung gano'n sa aman mahimong putli ang tao, kung wala na siya'y sala. Kung siya mahinluan na, gano'n sa aman gilukat ang imong sala. Gano'n sa aman gibayran ang imong sala. Sa panahon nga sa dihang gilukat ni Ginoong Hesus ang kasalanan sa tibuok kalibutan sa mga katawhan, og magapulos lamang ka ng maong paglukat kung ikaw magasalig kaniyang nito. Sa diyang imong pagabuhaton og imong musalig ka, mudawat ka, imong pagabuhaton ang nahiigo nga maong pamaagi alang sa kapasaylon ug madawat nimong kapasaylon sa imong. Ug tapos musulod ang balaang espiritu ni Ana. So mga kaigsunan ko, mao kana nga mahimo ang tao nga mahimong templo sa Dios or iglesia sa Dios. Ngano ang iglesia wala magtumbok sa building. Nagtumbok gayud ang iglesia, permanente gyud na siyang nagtumbok ngadto sa mga katawhan. Tungod kay ang iglesia, ang iglesia nagkaugal an assembly of people. Ang panagkatigong sa mga katawhan. Mao kana ang mga katawhan nga panagtawag sa Dios ug ang iyang mga katawhan nga iyang mga alagad. Ang iyang mga katawhan nga iyang puy-anan sa iyang Espiritu Santo. Mao kini nga gitawag og God's people. Og sa pag-ingon ni Ginoong Hesus nga ikaw pag-ingon niya dinhi nga og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Pagatukuron niya ang iyang iglesia. Kano sa natukod ang iglesia? Sa dihang mikunsad ang Espiritu Santo. Sa dihang nitsugod sila sa pagpanmatuod sa maayong balita. O sa diyang ilang gituman ang sugo sa Dios. Diha nagsugod ang iglesia, ang church dispensation. So, mao kani mga igsoon, unsang paagi nga kay nahimog kang iglesia. Nag-ingon tagda ang imong kaugalingon. Nag-ingon dito sa buhat 20:28. Pagda ninyo ang inyong kaugalingon o ang tibuok panon nga niini ang Espiritu Santo mao ang nagahimo kaninyong mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo ngayang iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo.
Hmm? Klaro kayo mga igsoon. Tagda ninyo ang inyong kaugalingon. Unang-una angay natong tagdon ang atong kaugalingon. Atong kaugalingon, number 1 priority na to. Ang inyong kaugalingon o ang tibuok panon. Tibuok panon. Ang mga katauhan nga mga iglesia sa Dios. Nga iyang mga katauhan. Oh? Nga niini ang Espiritu Santo. Nganong nahimo man ang Espiritu nga mao ang naghimo kanyong mga magbabantay. Ngano man tungod kay ang gibasa kanato nga ang Espiritu Santo nagapuyo sa sulod nato. Mao kana ang nagahimo sa pagbantay kanato. Mupuyo ang Espiritu Santo kung kita mahimo mahugasan ang atong mga salita. So, nahimo nga ang Espiritu mo ay magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo. Kinsa man ang iglesia sa Ginoo. Ha? Nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Kinsa man ang gibayran sa dugo sa Dios. Ang building ba? Ang grupo ba? Ang denominasyon ba? Ha? Wala yun na siya, dili yun na siya mapalgan nimo sa Biblia mga igsoon. Nga mao ang iglesia, nga mao ang denominasyon. Tungod kay ang gibayran sa dugo ni Jesus aron matukod ang iyang iglesia, mao ang mga katawan, mao ang kalibutan nga maong katawan. Tungod kay mao kini ang iyang ulaan siyang dugo tungod sa iyang dugo. Mo'y hinungdan nga nahimo nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. So, dili ka makaingon nga ikaw usa ka iglesia sa Dios kung ikaw wala mahinlui ang imong sala. Kung wala mahugasi ang imong sala, tungod kay adunay daghang nagabautismo nga wala may sibo sa kapasayloan sa sala. Oh, matod pa sa expose nga kanang Mateo 28:19, dili kana sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Nga gikan ra pod sa Catholic Encyclopedia o sa Britannica Encyclopedia nga sa 2nd century ang maong content ni ana gialidan siya sa Roman Catholic ni anang sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang original gid ang content nga mao nga pagka-istorya, magabautismo kamo sa ngalan ni Hesukristo. Og ang maong tubag anak nga sugo, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo paghukman sa silot og ang pagtuman sa mga gisugo nga mga apostoles mao nga ang ilang bautismo sa ngalan ni Jesucristo alang sa kapasayloan sa sala, alang sa imong kaluwasan aron mahinlo ang imong kinabuhi og masuluban kag Kristo. Nga naman, ang gikabautismohan diya kag Kristo, gikasuluban og Kristo. Mao ni nga kadaghanan nato na siya balik og basa mga igsoon. So ato gyud na siyang masabot nga bisan sa maong sugo, nga bisan pa nga gialidan na siya kung imong sabton ang tulo ka mo ang ngalan, puro ka na titulo. Puros ka na titulo sa usa ka ngalan. Ngalan samahan. Ngalan samahan, amahan is title. Ngalan sa anak, anak is title. Ngalan sa Espiritu Santo is title. Og ni ana ang maong ngalan na langkob lamang sa usa ka ngalan. Ang ngalan ni Jesus. Nga naman, tungod kay gideclare ka na gikan sa langit dinhi sa yuta ilalom sa yuta.
ang tanan tuhod magapiko. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Kristo. O bisan pa, nagaingon pa yun sa krus, sa pulong o sa buhat, buhaton ninyo ang tanan, pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Kinsa ngalan pagkatawag mo? Pulong o sa buhat. Ang pulong mao ang ngalan ni Jesus. Ang buhat mao ang Espiritu Santo. Ang bautismo. So, sa dihang magabautismo ka, buhaton nimo pinaagi sa ngalan ni Kristo. So, mo ka na ang katumanan ni Kristo. So, mahimo ka nga iglesia dayon sa Dios. Kung ikaw pagapuy-an sa Espiritu Santo. Matod pa ni Apostol Pedro, o madawat nimo ang gasa nga Espiritu Santo. Mone nga ang pulong church wala ka na mabilong ngadto sa building. Kung dili nabilong gayud ka na ngadto sa mga katawhan sa Dios. Mao gani nga adunay mga uses niya ni sa maong church. The uses of term church in the New Testament. Naa unang-una mao kini ang gitawag og Universal Church. Universal Church. Mao nga ni, and the Universal Church is composed of all genuine Christian believer. All genuine. Nganong gingon magtanang genuine? Tungod kay naay pirated. Tungod kay naay nagpatawag. Oh. Nagpakristohan ng Kristohanon lang. Tungod kay nagatuo na Kristohano na dili. Kay og mutuo ka, bisan pa ang yawa ni tuo, nagapangurog pa. Og mao na ang pagtuo mo'y atong basihan. Isa sa diyang mutuo ka, ikaw Kristohano na. Lupig ka sa yawa, kay ang yawa nakakita ni Diyos, ikaw wala. Makapamatuod pa ang yawa kay kanimo, tungod kay ang yawa, espiritu ang yawa, ang nakakita siya sa Dios. Mao ni nga ang tinuod nga Kristohanon nga magtotoo. Kay kanusaman mahimong Kristohanon ang tao sa dihang mabautismuhan siya ni Kristo. Og gikasuluban siya ni Kristo. Og mipuyo ang Espiritu ni Kristo diya kani. Tawgon siya og a universal body of Christ tungod kay ang tanan bisan asa ka basta ikaw tinuod nga Kristohanon nagatuo o nagabuhat sa pulong o sa buhat tungod kay daghan karon ang puro lang pulong walay buhat. Dunay nagauban, dunay nagalaom apan wala niya buhata ang iyang gilauman. So gikinahanglan nato kana nga masabot. Kung ikaw maninguha og kaluwasan mga igsoon, gikinahanglan nimo nga imong sabton kung unsa gyud ang kamatuoran may tungod sa kaluwasan og mahimo ka nga usa sa universal body of Christ. Matud pa sa uban, mystical body of Christ. Nga kita kung kita magakahiusa mo kanang giingon diya sa Hebreanon 10:24-25 mo bitang dili pabiyaan sa dili pagbiya sa panagtigom. Basa Hebreanon 10:24-25. Og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa ngadto sa paghigugma ug sa mga maayong binuhatan sa dili pagbiya sa atong panagkatigom ingon sa ginabuhat sa pipila hinunua sa pagdasig sa usa ug usa ug ilami na gayud sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahinuol na. Amen. So
nagaingon dire sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila. Mao kana ang assembly of God's people. Mao kana ang gitawag og an assembly of people. Mao kana ang gitawag og ecclesia. Ecclesia means an assembly of people or God's people. Mao na nga dili nimo kinahanglan nga ungdangon kay mao ka na ang panagkatigom. Gitawag ka ng ecclesia ang panagtigom. O wala ka na mag-mind kung asa ka nagtigom. Ang uban adto sa maayo kayong nindot kayong pagagama nga simbahan. Tungod kay mao ka na ang tinuod nga iglesia. No. Dili. Tungod kay ang iglesia sa Ginoo. Unsa to atong gibasa kaniya? Ang iglesia sa Ginoo nabatunan, pinaagi siyang kaugalingong dugo. Pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Mao na nga dili pinaagi sa iyang pulong. Mao nga iyang gitukod ang iyang iglesia. Dili sa material kun dili sa espirituhanon. Kay mao kini ang atong gihim. Mao kini ang gibuhat sa Dios. Nga naman tungod kay mao kana ang atong pagtawag niya kanato. Mao bitaw nga nagaingon si Apostol Pedro si Pablo diya sa Roma 12:1 nga busa mga igsoon hangyoon ko kamo tungod sa mga kaluoy sa atong Ginoo sa pagtugyan sa inyong buhing sa inyong kaugalingon inyo giyon sana di kay ko maka may nang basahon sa pagtugyan atong padre. Busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan o ginangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Kanus aman nimo na mahimo kung ikaw magahalad ngadto sa imong kaugalingon ngadto sa Dios. Gano tungod kay ang Dios espiritu. Og magapuyo siya og siya ang matud pa sa atong gibasa siya ang magbabantay siya ang magbabantay mo ni nga dinhi kanato ang Dios nagapuyo kanato tagdan ninyo ang inyong kaugalingon o ang tibuok panon nga iniini nga ang Espiritu Santo mao ang naghimo kanyang mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang dugo. So kini ni ang universal body of Christ. Mao kini ang genuine Christian. Ang genuine Christian mao kana ang iyang gisaaran nga iyang pagaluwason. Dili ka maluwas kung dili ka tinuod nga Kristohanon. Unsa may timaylan sa tinuod nga Kristohanon? Adto ta sa basic nag-agi. Unang-una, mutuo ka. Ikaduha, maginulsol ka sa imong mga kasalanan. Ikatulo, mao ang bautismo sa ngalan ni Jesucristo. Alang sa kapasayloan sa Musay. O ang ikaapat, puy-an ka o madawat nimo ang gasa ng Espiritu Santo. O ang Espiritu Santo, mao kana ang timbre alang sa adlaw sa pagtubos. Mao na nga, mao kana ang tinuod nga Kristohanon. Dili kay nagpailalang ka nga Kristohanon apan wala nimo kana mabuhat.
Kay kun ang giingon sa Marcos 16, klaro jud kay na nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silo. Tungod kay walay pagaluwason nga dili hininluan sa iyang sala. That's why mahimo siyang genuine Christian kung siya mahinluan sa iyang mga sala. Mao ni mga igsoon nga kinahanglan imong paninguhaon nga mabuhat nimo kini. Kay dili ka matimbrihan sa Espiritu Santo bisan pag makonsaran ka sa Espiritu Santo. Bisan pa og naa ang Espiritu Santo. Apan ang imong sala wala mapasaylo. Unsay hinungdan mangutana ko unsa may sala niya anang mga tawo katawhan nga anaa sa Mateo 7:21 hangtod 23. Kung sila og imong tagdon og imong sabton ang ilang kinabuhi, sa ilang pagministry niini sa dinipad sila sa kalibutan, unsay ilang pagministry, dili sayon, dili basta-basta. Nagaingon siya, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga ana sa langit. Dagan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, mga naghimong propesiya, mga propeta. Og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, na nagpagula sa mga yawa tungod sa ngalan ni Jesus. Og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Naghimog daghang mga milagro tungod sa iyang ngalan, tungod sa ngalan sa Ginoo. Apan unsa may sala niining mga tawhana. Og unya magaingon ako kanina, wala ko gayud kamo ikaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Wala ko gayud kamo ikaila. Pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Kung imong tan-awon ang ilang mga achievements tungod sa ilang pagpamatuod sa pulong sa Dios. Daghan ang nahimo, naghimog propesiya, na nagpagula sa mga yawa o naghimog milagro. Daghang milagro tungod sa iyang ngalan. Pero wala man sila mga luwas. Nga naman, doon ako'y mga kapastoran niya akong pangutana, Pastor, unsa may angay, unsa may sayop, unsa may sala nini mga tawhana. Nga nung ginganlan man sila sa Ginoo, o mapahawa, o mga mamumuhat, o dautan. Wala pa yun sila ila. Unsa may sala ni ining mga tawhana. Kung imong tan-awon ang achievement nila sa ilang pag-alagan, dili na basta-basta. Dunay mga gasa. Dunay gasa sa pagkapropeta. Dunay gahom, nakabuhat siya o nagagamit siya sa authority and power gagihatag sa Dios. Mao ang pagpagula sa mga yawa pinaagi sa ngalan ni Jesus. O nakahimog daghang mga milagro tungod kay anaan nila ang hiyas, ang gasa sa paghimog milagro, sa pagpangayong mga masakiton, sa pag-declare diya sa gahom sa Dios, anaan nila ang maong mga gasa. Pero subo nga pamalandungon mga igsoon, nganong wala man sila maluwas. Og akong gipangutana sila, unsa mang salaa nga dili mapasaylo, og pila man kasala nga dili mapasaylo. Nagaingon ang pastor nga pamilya, adunay duha ka sala nga dili mapasaylo gayud. Ang pagpasipala batok sa Espiritu Santo ug ang nahuman ka na nasayod ka na sa kamatuoran ug nasayod ka na ug unya
nagabuhat pagyapon ka sa tinuyo nga pagpakasala, human na nimo nadawat ang kapasayloan sa imong sala. Pero kung imong tan-awon ang kinabuhi na ini mga tawhan ng mga igsoon, kung imong tan-awon ang kinabuhi na ini mga tawhan, wala kinin magpatuyang sa ilang kaugalingon sa pagbuhat o mga dautan. Gano, naghimo sila milagro, daghang mga milagro, pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Naghimo sila propesiya, pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Na nagpagula og mga yawa, pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Pero og mao ka nang giingon si Brother Gis 26 nga na nagpatuyang sila sa pagbuhat human sila nagpasaylo og nagbuhat pagyapon sa mga tinuyong mga pagpakasala. Dili ka na mo'y ilang binuhatan. Mo'y inong bumi mga igsoon nga walay sala nga makasulod sa gingharian sa Dios. Walay gitugutan nga buling or hugaw atubangan sa Dios nga makasulod sa gingharian sa iyang gingharian. So ang pinakahugaw sa atubangan sa Dios mao ang sala. Ug matod pa sa Isaias, mao kanay nakapalingiw ug nakapatago sa iyang dagway, sa iyang naong. Ang sala. Bisan pag unsaon nimong singgit at ubangan sa panahon sa tingkom, dili na gyud ka mapasaylo ngano tungod sa panahon nga gitagda sa imong pagpahimulos dinis kalibutan ug wala gyud nimo ilha ang kapasayloan sa sala tungod sa paglaban nimo sa imong gituohan nga mga insakto. O walay mabasa nga lain ang kapasayloan sa sala, mao ra gyud ang ngalan ni Jesus. Mao ra gyud ang bautismo sa ngalan ni Jesus. Dili ang bautismo sa man anak ng Espiritu Santo. So, unsa man ang sala nini mga tawhana? Unang-una, wala sila mapasaylo ang iyang mga sala. Pero nakahimong mga milagro. Daghang milagro. Nakahimong ng propesiya. Nakapagulag mga yawa. Bisan pang mga masakiton. Nangaayo mga masakiton. Bisan unsang klases balatian. Pinaagis sa ngalan sa Ginoo. Tungod kay ang ngalan sa Dios gamahanan. Apan ikaw nga nag-perform ni anak, wala ka magatuo nga ang kapasayloan sa sala mao ang ngalan ni Jesus pinaagi sa bautismo. Diha ka nakaambit sa kamatayon ni Kristo o ang kamatayon ni Ginoong Kristo nagpulos diha kanimo nga ingon nga lukat sa imong kasalanan. Og matud pa nga nabatunan niya siyang kaugalingong dugo. Nabatunan ang Iglesia sa Ginoo, nabatunan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Kanus agi uli sa ula sa Dios ang iyang dugo. Unsay purpose nganong giula sa Dios ang iyang dugo? Tungod sa kapasayloan sa lukat sa imong sala. Apan sa unsang paagi nga mapasaylo ang imong sala. Buhat 2:38. Oh. Buhat 2:38. Dili ang pagsumay. Dili ang pagsumay sa sugo nga kanang galidan ang original nga content niya na sa 2nd century. Nga mao ang baptizing them and in the name of Jesus. Baptizing them in the name of Jesus Christ. Nga gialidan sa baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Og matud pa sa Mateo 11 nga ang pagpasipala batok sa Espiritu. Ang magabautismo, matud pa dito sa 11, ang magabautismo sa Espiritu Santo maos ang naulahi kang Juan Bautista. O ang pagpasipala
batok sa Espiritu Santo, dili gayod pasayloon. Ha? Ang naghatag, ang may katungod na mubautismo sa Espiritu Santo, ang Ginoo, ang Dios. Og dili ka walay tawo nga tagan og katungod nga mubautismo niya. Gideclare na ni Juan Bautista. Og ang dili mapasaylo nga sala mao ang pagpasipala batok sa Espiritu Santo. So, ngano nakapasipala man ka? Tungod kay imong gikuhaan o katungod ng Diyos. Nga mo ay magabautismo sa Espiritu Santo. Apan sa imong pagbautismo, gideclare nimo nga ikaw magabautismo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tao ang bautismo sa Espiritu Santo. Dili ang Diyos. Apan ang giingon dito sa buhat dos og madawat nimo ang gasa nga Espiritu. Gasa. Kung matud pa ni Jesus nga itong kang Nicodemo. Mataw sa tubig og sa Espiritu. Una ka nga matawag og genuine Christian. Kay mao ka na ang pamaagi nga ikaw makasulod sa gingharian sa langit. Kay si Nicodemo nangutana sa Ginoo unsaon nga makaadto sa iyang gingharian. Apan sa uban mga igsoon, gipakakulto ang maong bautismo, ang maong pagtulunan sa ngalan ni Kristo. So, tanaw na to kung kinsa ang kulto niini. Kadtong wala mo tuo o kadtong nagatuman. Ha? So, ang akong pangutana, unsay sala ni mga tawhana? Mayon ka, ang Diyos ray na sayon. Pero dunay mga pamaagi nga kita mahibalo kung unsay sala niya ni mga tawhana. O unsang sala nga dili mapasaylo. Mo ni mga igsoon nga atong kinahanglan nga atong balansihon sa makadaghan ang atong pagbuhat. Atong balansihon kay ngano man kay dili ka mahimong iglesia sa Ginoo kung ikaw wala malukat, wala magpulos ang iyang dugo diya kanimo. Dili ka mabatunan sa Dios. Yan. Kay kung imong sabton ang mga katawhan diri sa 23. Ha? 22 o 23. Naghimog mga propesya tungod sa ngalan sa Ginoo. Gamit ang ngalan sa Ginoo. Bisan kung mag-ampo ka, gamit ang ngalan sa Ginoo. Gani kung matulog ka o mag-ampo ka, pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Kay ngano, di-declare ka na sa balang kasulatan nga sa pulong ug sa buhat. Buhaton ang tanan pinaagi sa pagtawag sa Ginoo. Apan ang pulong diya sa bautismo wadili na ang ngalan ni Jesus kundi ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Og ang buhat mo ang pagbautismo, ang pagpuslo. Unsaon nimo pagkaluwas bisan pag nagpabautismo ka. Nga ang Biblia nagaingon sa Episo nga adunay usa lamang ka pagtuo, usa ka Ginoo ug usa ka bautismo. Usa ka bautismo. Pero kapila ka bautismuhan? Bisan pagka 20 ka bautismuhan kung dili sibo sa gikinahanglan nga bautismo. Kay usara gyud ka bautismo ang gikinahanglan alang sa matag usa nga nagatuo nga kanang bautismo mao ang sibo sa kabubuton sa Dios sa pagtuman sa iyang mga sugo. Nga mao ang bautismo sa ngalan ni Kristo. Si daghang mga personalidad nga gibautismuhan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Kristo. Og nahimong nangaluwas. Kay dili gayud ka luwason kung dili ka genuine nga Kristohan.
Mo ni mga igsoon, kini atong atong gisgutan, kini ipadayon og makon sa samang oras nga kita magahisgot niini nga mao unsa gayud ang kamatuoran niini. Kay kung dili nimo pagatagdon ang kamatuoran, wala kay kagawasan inigabot sa tukmang panahon. Kay ang kamatuoran mao kanay magahatag kanimo ngadto sa kabulahanan. Ang kamatuoran mo kanay magahatag kanimo ngadto sa safety nga kinabuhi. Ang kamatuoran mo kana ang naghatag kanimo nga diin ikaw magapuyo sa dapit sa kalit. So dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Nga gikinahanglan alang sa matag usa nga magatuki gayud sa pulong sa kamatuoran. Ingon nga maoy atong mga kalabuton, ingon nga naninguha diha sa saad sa Dios nga mao ang iyang gitanyag kanato nga ang giingon dito sa Mateo 1:3, ang musalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. O ang giingon dito sa Marcos 16, ang mutuo og magapabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silos. Ang importante gayud kay mga igsoon nga kitang nangalagad sa Dios sa tinud-anay kinahanglan nga maluwas gayud kita. Kinahanglan nga maluwas gayud kita. Kay kung dili maluwas, sayang ang imong pagpagabot. Sayang ang imong paghagi. Sayang ang imong pagpamatuod. May sama ka ni mga tao ni dinhi sa Baguio City, Baguio, nga gihinganlan sa Dios. Wala ko kamo ikay mga mamumuhat ug dayta. Pahawa kamo. Sakit ang pulong sa Dios kung imong mabati kana personal diya kanina. Samtang duna pay panahon, pwede nimo pagabuhaton ang angay nimong pagabuhaton alang sa imong kabuluhanan sa malabot. Tungod kay kining atong kinabuhi mga igsoon, dili nato matagna nga moabot unsang taknaa moabot ang kamatayon, og dili usab nato matagna kung anus amo abot ang anak sa tao nga magapadayag ngadto sa kawadangan nga ang tanang tinuod or genuine Christian mutagbo musugat ngadto kaniya sa kapanahuan. Dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Og salamat sa Dios nga din ang iyang pulong iyang ipagula ning kagabion nga nagadala sa mo'y nagatug-an sa kamatuoran alang sa matag usa nga naninguha sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Ayaw pagsalig nga ang imong pagtuo hugot na alang sa Dios tungod kay ang pagtuo kung walay buhat patay. Ang pagtuo nga sayop ang imong pagbuhat patay gyapon na siya. Gikinahanglan ang pagtuo sa Dios nga gikinahanglan gayon nga imong nungtan sa imong pagbuhat diya sa insaktong pagbuhat sa imong pamaagi. So, mao kini nga ning kagabion atong hatagan og dakong pagpamalandong ang pulong sa Dios. Kung ikaw pangutan-on nimo unsa man kasiguro ang imong kaluwasan kung imong ibase sa Biblia. Napasaylo na ba ang imong sala base sa Biblia? Mga igsoon, pamalandunga ka na, alang ka na kanina. Alang ka na sa imong kabulahanan. Alang ka na sa imong kaluwasan. So, ning kagabiyon mag-aampo ko. Mag-aampo ako alang sa matag usa nga ang Espiritu sa Dios magalamdag alang sa matag usa kanatong tanan. Nga kita makakampot ngadto sa paghinulsol o makakampot sa insaktong katudloanan alam sa kapasayloan o sa kaluwasan sa kaluwasan. Amahan na mo nga langit. Lord, dalaygon ka, amahan sa walay katapusan. Mapasalamaton ako kanimo ba ng kagabi. Nga ikaw nagahatag kanamo ning kagayunan, amahan,
nga magatuki sa imong pulong nga maong kamatuoran, nga imong ipaabot ang imong pulong ngadto sa matag usa, nga mao kini ang gikinahanglan nga pag-asosyon alang sa matag usa, nga nanginahanglan og naninguha alang sa kaluwasan. Lord, adlihan mo ang hunahuna ug salabutan sa matag usa, nga ang imong kaalam, ang imong kahibalo, imong ibubu usab kanila alang sa pagsabot og sa pagsusi niini nga ang maong kamatuoran mo ay mapadayag alang sa matag usa ug maangkon gayud ang tinuod nga kadaugan o tinuod nga kaluwasan alang sa tanan. Lord, din kagabi, ikapon mo ang matag usa og sudyaan mo diha sa imong pulong nga magatug-an og mapadayag ang kamatuoran diha kanila alang sa kabulahanan, alang sa matag usa. Dalaygon ka, Lord, din kagabi, nga din ikaw magapadalangin ang padalanginan mo ang matag usa nga nagapaminaw o magabuhat sa pulong. Tungod kay mo kini ang gikinahanglan alang sa matag usa nga mo submit alang sa ilang kaugalingon diha kanina. Tungod kay mao kini ang gitinguha nga ang matag usa magmadinawaton diha sa kamatuoran. Laygon ka man ug salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So, salamat sa mga igsoon sa inyong pakig-uban kanako ning kagabion. Hinaot ko nga kamo napadalanginan sa pulong sa Dios, nga nagaisgot kita sa tinuod nga iglesia o sa tinuod nga kaluwasan nga makabot, nga dili gayud luwas ang tao kung dili mapasaylo ang iyan sila. Tungod kay walay luna ang hugaw at ubanan sa Dios dito sa inyo. So mao ni kagabion mga igsoon nga ako mapasalamaton usab diha kaninyo nga kamo miduyog kanako karon nga nagahisgot sa pulong sa Dios nga mao ang pulong sa kamatuoran. Ako manginaot kaninyo nga ang inyong kasing-kasing magmalipayon nga magapaminaw sa pulong sa Dios. O ako magapanamilit kaninyo ning kagabion nga sama sa gihapon ako mga maghangyo kaninyo ug mapun sa sama nga atak na sugod daw sab ang atong bulaton o program nga mao ang The Word of Truth o mao kini ang inyong higala o igsoon Brother Dandan de la Serna magaingon yung mga panamilit kini magaingon ang Dios magapanalangin kanako. Daghang salamat.